Kauban na to karon mga igala si Ma'am Joanna Egam, no? Gikan sa PIDEA Bohol. Ma'am, good afternoon. Welcome sa Kapihan sa PIA. Good afternoon, sir. Mayong hapon sa tanan, minaminaw na yung station DYTR sa inyong programa, sir. Actually, dili ni akong programa, atong agin yung programa sa gobyerno, ano yung i-handle man. Nalipay ta tungod kay sa imong pag-abot ganinang buntag nga kita taog report sa ganunay drug den, no, nga na nabungkag na to ganinang buntag dito sa Cogon. Unya, just the same atong the last na Provincial Peace and Order Council meeting na taho dito nga more or less mga 16 million worth of drugs, no? Murag duha ka kapin sa 2 ka kilo na ang nakuha na to gikan sa Enero ngadto sa Agosto of this year. So medyo grabe-grabe na gid siya in a sense. Kining ingon ani ma'am ang istorya ta sa atong drug kanang barangay drug cleaning program, no? Yes, sir. Sige, ato sa una nga i-define mo sa may buti pasabot na to barangay drug clearing program. Okay. Ang Barangay Drug Clearing Program, sir, usa ka programa sa ato ang Director General Wilkinson Villanueva is diin ang mga ahensya sa gobyerno ug ato ang mga ato ang local government units magtambayayong aron ato ang mahimo nga mapaundang ato ang or ato ang mapugna ng ato ang problema sa illegal nga droga. Unya kining ilang pagpaningkamot kaning LGU o ang gobyerno dili necessarily ang PIDEA ra kay after all ang PIDEA og imong kwintahon pilara na sila, no, nya unsa ka dako ang problema. So kinigingon nila mga higala nga gobyerno apil dinhi ang mga allied nga mga forces nga itong gi-appeal sa kuan, no, na apilan sa kuan. Although ang programa is drugas mga higala kinahanglan gid nga ang PIDEA gid ang kanunay nga lead, pero pwede sila mag-deputize sa mga pulis. Mao sakto ba ko, ma'am? Yes, sir. It's not necessarily deputization tungod kay sila pod sa ilahang PNP napod sila yung mandate nga mupatuman or mo implementar sa balaod sa anti-illegal drugs. So coordination lang. Yes, sir. No? Okay, kinahanglan po mag-coordinate kaning mga atong mga allied nga mga trupas kagamahanan mga higala. Mag-operate din sila, naamo may mga armas ani, delikado man kayo, magdungan sila mag-operate nga, di sila magsabot ug asa sila kadong basig magpunay nga Ginoo, no? Unya ang nakalisod aning sitwasyon nato sa drogas mga higala tungod kay dili kakaayo layhan mo operate kung magsuot kag uniforme kay lisod man kayo dakop niyo makita na sila pulis bisan pag tumoy ras kaos pulis ang makita man na sibat na ni mga tawana. So daghang kay pamaagian, usa sa mga pamaagian ni would be ang pulis maggamit ra na siya kaugalingong tsapa na magsuot ra ng ordinaryo na t-shirt or polo baron na magsuloy-suloy makita sila niya sa ilang operation anak na nila iguwas ng ilang tsapa na tungod kay gamay ra po ng tsapa di na kayo makita, no? So mo na nga kinahanglan mag-coordinate yun ang tanang mga puwersa kay o pananglitan ngayon sila nga naay nga himuon kining mas maayo nga mas daghan ang tao nga naa dito tungod kay ba mata nga og kanang daghan ang imong kontra murag di jud ka kay ganahan mo sukol kay basi bisag magpitik ra na sila tagsa murag mautas na kag so mo ni sa magigana and we have the drug clearing program na tabangan gyud unta nga kinahanglan jud nga tabangan dili kay tabangan gyud unta kinahanglan nga tabangan sa gobyerno o sa local government units unya sa ubang mga sektor pod, no? Yes, sir. Kay kinahanglan man ang ubang mga sektor mutabang kay kung dili mutabang mo na problema ron kinsa ba report nga kay bao man ang mga tao nga mga pulis ilado man na sa ilang community ang ilang mga kasagaran mga sundao ilado pod so kinahanglan PIDEA o mas paspas ang trabaho kun ang naas barangay mismo ang moy mo pahibaw nga murag naami gidudahan diri pwede ba matanaw na to kung sa gyud. Okay? So ang drug clearing program ang higala nag-ingon nga kinahanglan ko nung sa usa ka lungsod o sa ka barangay nga makaabot aning mga tamdanan nga kinahanglan nga makitaan kining i-consider siya nga cleared, no? Okay? So ma'am, pwede na itong hisgutan kung sa man ang mga tamdanan aron ang usa ka barangay. Barangay siya lang kauna maliklaran nga cleared sila. Okay.
Okay. Sa atong barangay drug clearing program, sir, gitambayo sa akong ikainon sa unahan nga gitambayayungan siya sa ato ang PNP, sa atong DILG, sa ato ang DOH, o sa ato ang barangay LGU, o sa barangay ta. Then, isa na natay mga requirements aron unsaon or proseso unsaon nga ma-declare ang usa ka drug-affected barangay. Kay sa ato ang barangay drug clearing program, natay mga classifications nga gitawag. Okay. Kung usa siya ka gi-consider nato nga base sa mga validations, nga usa siya sa drug-affected barangay, mo na nga mo undergo siya sa ato ang process aron ma-declare siya as drug-cleared barangay. But if ang barangay maingon ta nga wa gyud siya nasudli kung bisan unsa nga klase sa duwa sa illegal nga droga or wala gyud bisan usa nga nagamit anang barangay gitawag siya og drug-free barangay. Okay. So ang naapod gihapon na siya proseso, naapod gihapon yung mga requirements nga ipakita si barangay aron ma-declare sa ato ang gitawag og Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program nga siya drug-free. So sa ato ang drug-affected barangays diri sa Bohol, ang ato ang proseso ingana is na ay mga documentary requirements nga gipangayo si DILG, diin related tanan sa ato ang barangay drug clearing kung giunsa ni barangay LGU pagpatuman sa iyahang sa mga programa nga nakalatid pud sa DILG. Isa ni ana ang ato ang pag-activate sa ato ang Barangay Anti-Drug Abuse Council. So naa dito ang composition sa ato ang ADAC, sa ato ang BADAC. Na dito ang ato ang Committee on Operation and Advocacy, ang ato ang mga barangay auxiliary teams, ang atong mga barangay tanod, importante na kayo sila, sir. Atong mga cluster leaders, isa na sila sa mga nitabang sa kabahin sa atong nitabang aron mapatuman ang atong barangay drug clearing program sa side sa requirements sa DILG. Sa PNP ug sa PIDEA pod, sir, ang ato ang requirements ana is ato ang ma-consolidate tanan ang ato ang mga listed individual sa matag barangay. So aning ato ang pagkuha o gitawag nato watch list dinhi pod isa gihapon nga factor or isa gihapon kada kung tabang kung mulihok gyud si barangay. Kay ato man gyud nang kamatuoran nga adto gyud sila adto gyud nila magagikan kung natay gitawag ron og magmarites murag adto gyud adto magsugod kay kung naay madunggan si barangay nga naay mga issue kaning tawhana involved sa illegal drugs, not necessarily nga siya ang mo-validate kay dili na iyang trabaho. Ang iyang yung trabaho is iyahan ang i-report ni PNP or ni PIDEA or kinsa nga law enforcement agency nga iyang sa ligan. Kay kung ang mahitabo gani ang huhungihong at turapod sa ilaha kutob, wala gyud tay solusyon nga mapaabot ana. Pero kung ilaha gyud nang i-report na gyud sila kaisog nga i-report na ato na ma-consolidate na ang mga lista, ma-validate ni PNP o ni PIDEA kay dili man pud kalikayan na dili jud tanan nga report tinuod pod na uban pod nga mga fact na puy mga higayon nga naay laing factors ngano nga gi-report isip illegal drug personality ang isa ka tawo. So trabaho gyud ni PNP o ni PIDEA or kinsa nga law enforcement agency nga gitagaan sa report nga i-validate gyud ang report. Doon na ba tayo, in Bohol, doon na ba tayo mga hotline nga kuhan kay masin mahadlo pa tanaw kasagaran sa barangay kay masin isumbong tani kapitan o kato tani kapitan sumbong, no? Is there an online facility nga pwede ang mga tao report ani sa PIDEA or unsa pa mga sa online Yes, pero sir. dili sila may lab? Sa mga stations na ay mga nakapaskil nga mga PNP hotlines, sa PIDEA na pud may PIDEA hotline na pud tay kung inyong pwede ninyo isuwat ang hotline sa PIDEA Bohol, Okay, sige. which is 0950 33 22628. Then napod tayo gitawag og sa Facebook natay isumbong mo kay Wilkins. Nga pwede pod nga adto sila mo report sa ilahang kung nasa sila yung mga mamatyagan nga mga illegal drug personality, pwede nila dito sa atong isumbong mo kay Wilkins. Mas-search lang nato sa Facebook. Okay, kay aron kuan po no kay kung isumbong mo kay Wilkins kinahanglan tingali magbutang mo lugar sa dapit kay tibok Pilipinas man din ano kanang Wilkins so ibutang mo Bohol Kinta or town o niya Bohol or barangay town Bohol o niya ato mo isumbong kay Wilkins tingali mas maayo aron masayon ang validation
Okay? Yes sir, sakto yun na. Kaya na yung mga panahon nga na-report mo ingon na nga, for example, si Pulano, walay ka ng kompleto nga detail. So, importante yun na nga, bisan kung naay mo report, hibaw yun siguro ni kung asang puro ka nagpuyo. So, dako kayo ng importansya nga inyo ha kung i-appeal sa inyong report kung asa siyang puro ka barangay nagpuyo. Kung as much as possible po, kung mo report mo, ihangyo nga kung pwede, kumpleto nga pangalan kay masayon jud siya i-validate kay kung angga daghan kayo dagunit sa samang angga nag-upaw kana no yes mga tambok mga lison kayo pati nagana upaw apil pa tong mga tiguba nga pati upawan na gyud correct sir. Okay. So ang atong gisgutan ron mga igala just in case katong bag-o lang nag-tune in no atong gisgutan dire ang barangay drug clearing program unya dunay mga tamdanan no dunay angayan nga mga dokumento nga ipakita ang barangay kay aron matimbang-timbang sa PDEA o makita nila nga pwede na siya i-validate, ipasa nila sa Regional Oversight Committee. Kay kaning Regional Oversight Committee di man ni PDEA ratanan kuan jud daghan sila nga magkuyog dito ang DNG, ang PNP, ang PDEA, niya DOH kay na may programa ani aron magpapiuli sa tao kay muli ito akong gisgutan ganina sa unahan mga igala kining mogamit kag drugas bisan kausa na ka mogamit doon na dyan mahimong epekto ani sa imong utok depende na unsa ka ligo ni mong utok para na itong mga gahigo basin og dugay-dugay na epektohan no pero ang problema ginani is ayaw gyud pag-expect kay way mahitabo nimo kay usa sa mga giingon nila is ngano man nga makagamit ka usa ka magpangita man jud ka. So naagi epekto ani sa imong utok. So man kinahanglan nga matambalan ka ani unya aron mahiuli, magpahiuli ka mahimong mas successful ang imong pagbalik ngadto sa tulid nga dalan. Okay? Kunya kining ma'am, just in case dunay mga interesado sa atong mga silingan karon mga panahon na nagkinahanglan tas labing daghang marites nga naa sa atong mga silingan no. Kini unsaon man nila kasagaran man gud ani kay kanang makaila sila sa ilang mga tao no. Ang ikaduha na is pananglitan anay istorya nga ngani mas maayo ug mas dakong tsansa nga mahimong positive ang ilang information kung makaila sila kung say timailahan ani mga tawana kay clearly naay mga involuntary nga mga appearances tingaling mahimong kabasihan o ba kani murag dakong tsansa jud ni tanawan ni tawana unsa naman ni siya unsa ba usual nga timailhan ani makitaan sa mga marites nga naa diya sa silinganan aron mas taas-taas ang tsansa nga ang ilang i-report posible gyud nga mag-positive. Well, sa ato ang mga users or na yung mga physical manifestation like kanang magpuwa ang mata, like kanang mga haggard na kaayo bitaw nga syempre kay kung for example shabu dili na sila ganahan nga makatog. Dili na sila ganahan matog. So mo nang haggard kaayo then dili na sila ganahan sa ilang kanang muatiman sa ilang personal hygiene manay proper grooming yun. Then pero usually naapod tayo mga kayo makaingon yun depende ra gyud na pod sa user kay na gyud koy uban nga kamao gyud pod mo tago sa kung kanang naay kamao sila nga motago aron dili mahibawan sa ilang silingan nga sila di ay tigamit kay dili good according to statistics dili good tanan tambay lang nga po yung mga professionals base po sa ato ang mga dako na yung mga professionals na isa po sa kanang naay mga users pero kung sa ato ang barangay kasagaran dali ra masuko man sila kung irritable sila kani magpitok-pitok ang mata unsa man uso ka nang magpitok-pitok base ro walang nakasabot sa Ray so kanang naay gisulti so delikado na Bitariya na siya kung kanang na ay proper grooming, isa na siya dili na ganahan mo eskwela, kung estudyante hinon karon mag face to face na ra ba, then dili ganahan mo sud sa trabaho kung empleyado man. So isa na siya sa mga manifestations na posible nga nigamit ang nigamit ang tawhana sa illegal nga droga. Okay. Sa side sa PDEA, ang inyong gikinahanglan would be unsa jud ang documentary requirements sa PDEA o panalitan sa barangay
Kaya kibaw man taga na IDILG na po yung PNP nga requirement, no? Yes, sir. Ang sa PDEA, unsa may Actually, sir, kaning tanan nga requirements ni DILG, ni DOH, ni PNP, si PDEA tanan ang mo validate kung sakto ang mga documents. So sa part sa PDEA, sa ato ang watchlist, mao gito ang kadtong akong giisgutan sa unahan nga ang atong gitawag og certified badak watchlist. Si PDEA ang kanang mo produce ana nga document. Kana siya nga dokumento gikan na sa ang una mo produce og badak watchlist si barangay iyang ipasa adto ni PNP. After ana kay ang mahitabo man gud kung naay mga personality sa barangay nga na-identified si barangay, iyang ilista dito sa atong gitawag og badak watchlist, iya nang ipasa ni PNP for validation. If found nga tinuod ang report, i-appeal na ni PNP sa iyahan na pud nga watchlist. So kung naapoy kanamay mga instances nga naay drug personality nga dili mahibaw-an ni barangay, kay dito siya reported ni PNP basin or basin walang po nagpakabana si barangay ani, wala nang i-appeal or basin napoy instances nga na. So ang buhaton ni PNP iya tong idugang sa listahan. Okay. So, upon validation, kung naapoy gilista si barangay nga upon validation ni PNP, dili tinuod, iya po itong haon sa listahan. Then, i-submit ni PNP adto ni PDEA ang maong listahan, ang maong watchlist. Si PDEA na po same process gihapon sa himo ni PNP. So, kung nailista si PDEA nga wala na appeal dito sa listahan ni PNP, kaya ang explanation gihapon na gyud gihapon na po'y mo report diretso ni PDEA. Naagin na yung mga instances nga na po. So, nanatay ka nang na watchlist nga na-consolidate sa provincial level. After ana, ipasa na po na ni PDEA sa region mo pasa na po sa national. After ana, ibalik ni national ato sa region. So, ato yung makuha ang tanang lista. Kung naaman gani na lista, diretso dito na ni national, kay dili man na to, kay naamin dito yung mga hotline nga diretso po ni national ang mga reports. So, mo nang natay ko answer. CBWL. Then, kanang atong CBWL karon mo connect na po nadto ni DOH. Kay kadtong tanang lista, kung pusher mo nang supposedly ato siya ma-enroll sa Balay Silangan, but since wala pa'y Balay Silangan si Bohol, naalang tay ipa-execute sa iyahang affidavit nga willing siya mo enroll kung nani Balay Silangan Bohol si Bohol. Then, sa atong mga users mo na nga to ang gitawag o si DOH na ay gi-implementar or gipatuman nga community-based drug rehabilitation program. So, naapoy isa ang general intervention, which is what pa po na-implement diri sa Bohol. But hopefully, ma-implement po siya kay sa atong mga users namang gyud classifications. Depende na may low risk katong gitawag mild lang ilang paggamit pa, diligid sila nga naka-severe. Then next ana is moderate. So magdepende na ana kung ma-implement na diri sa Bohol ang maong manual sa DOH, naa na tay gitawag ng general intervention. 1 month lang na siya nga intervention sa atong mga user. Then naapo tay gitawag og community-based drug rehabilitation program. But for karon sir, ang SEDEC ang nagpatuman sa ato ang community-based drug rehabilitation program. Diri sa Bohol, no? Yes, sir. Unya ang nasa SEDEC katong unang nalista na to nga yes, sir. Surrender. Surrenders na to. Kung sa assessment din nyo sa drug program sa SEDEC, like kaya mo mong gudang kasagaran ng isulti, mga tagay naitaga pao nga nag-ingon nga kanidyo ng mga drug mga drug offenders nga kining nadakpan o niya kanang naka-avail nito atong kanang kuan katong program nila sa DOJ nga singa ni kani murag kana plea bargaining. Murag ba plea bargain ay daghang tagapaw ngayon nga basta kay moagi na sa bawo niya na plea bargain na di naman ang mubalik kung sud sa di na mabalik kung kapriso. Ngayon din naman, kasagaran na nag-iihaw na sa gawas. No? But then, ang point ani is this, mga gala, kining ang lisod jud ani mo lagi na basta makasugod na ka perting lisura gyud o madakpan ka nya ni kung man dili ka moagi sa drug rehabilitation program mo balik lagi na gyapon basta pag unsaon na ning
So kinahanglan gid nga sundan na ay follow through nga activity. Unya kay Dris Bohol mao lagi na ang lisod nato nga pagabuhaton is that sa pagkakaroon, although giplano na kay the last administration, una nga meeting sa PPOC ato nang ipumuntahan sa katong balay silangan kay anong wala maapil sa investment. Unya mo to ang iyang ingon nga sige atong ibutang antud nahuman na lang ang iyang term, wala gid mo butang. At least karon di na gikan nato ang suggestion kay murag ang usa sa mga plano sa administrasyon nga naas probinsya karon appeal sa ilang identified nga mga proyekto kanang balay silangan sa Bohol. So murag arang-arang og jutay tungod kay nakahuna-huna na sila nga wa sila pahinumdubi nga kinahanglan nila imuon. Okay? Unya kining ngato lang is ato tingali pressure no kamong naa diha sa inyong mga panimay, labi na gid ng inyong kanang istoryahan ng inyong mulansar sa kapitan. Kuan na ba nga i-pressure na to ang atong mga municipal officials aron sila pud mo pressure sa ibabaw nga ato nang tumanon kay ang Bohol gyud dili gid ma-declare drug free ug na way mo tay balay silangan kay wa man ta sa ano to pagka drug free ana nga man tay tambalanan para ani atong mga kaigsuonan nga surrender na unta di na unta sila gusto pero dili lagi na mo aging rehabilitation kay bawo gitang mobalik ra gyapon ang sa kunsaon na nato. Yes. So mo na unya for one natural lang Bohol di gina mahimong madeklarar nga drug free ug wa jud tay drug rehab center. So mo jud ay gikinahanglan nato nga himuon. So ingon ani mahigana so far ma'am karon diri sa Bohol unsa na may dagan sa atong kuan pila naman ka barangay ato na clear. As of this date, sir, doon na tayo 570 barangays na drug cleared and drug free. To be exact, doon na tayo 553 na drug cleared barangays, 17 ana ang drug free. For a total of 570 barangays out of 1,100 barangays nato sa Bohol. So, doon na pa tayo 539 na drug affected barangays na ito apang lihukunon, trabahuunon pa. Nga dugay ni mag-comply ani kay after all di man mahimo ni usa ka adlaw i-comply ano man kay ug magtukod ka na yung bada barangay anti-drug abuse council dili mahimo magtukod ra kas papel kinahanglan jud makita nimo nga na kay series of meetings na kay committees nga katrabaho kay kasagaran mo gud nga barangay mo na nila gibuhat karon murag tikason ba pagayunundon ta sa una ni mapanahon nga dali ra kay nay panahon nga nakatabang ko gama ni mga report sa barangay labi na ipadong na anahon sa DILG gama ang report hindi ka po saan niya itong igama ani tinuod balik mura man daw igor ang utro ng date ng uman so mura igor na dili na mahimog ani karon kaya ang atong barangay drug clearing program naman yung mga naong sa mga tao na yung mga ngan sa mga tao so kinahanglan din nga na ay sakto ng proseso dili mahimo nga mag-organize ka og kanang operation kanang committee nga wayo mo jay tao or wala sila giliho kinahanglan naam jud na sila accomplishment nga i-report pod kay di man mahimo og kanang papel ug i-submit so dugay-dugay gina siya nga ni kauman na siguroon po na nila nga kining sakto ang operation kay pasin og kanang laging gisuwat ra na ang operation no so ingon ana ang buhaton sa atong mga lokal nga mga authorities ni kauman ipasa na nila dito sa PD sa regional oversight aron ila pong i-validate dito tinuod ba po na no kaya akong chance po nga mo lagi na mukalit raw ka drug cleared ni kasunod adlaw na nabuhi na dakpan so unsa may mahitabo ani like for example natay 17 ka drug free barangays no unya chances are like for example na ay hingsod dito kalit unya on the very moment nga pagsod nadakpan dili taga diha nga barangay would that affect the barangay from being drug free? The answer, sir, is no. For drug cleared or drug free barangays nga after nilang declaration na ay mahitabo nga operation dili na siya maka-apekto sa ato ang barangay kay mo na ang ato ang gilantaw bitaw ato ang aim or goal sa atong barangay drug clearing program nga bisan pa ma-declare as drug cleared or drug free continuous gihapon ang imuhang pagbantay sa imuhang barangay kay dili gyud nato mapugnan ang musod ug mogawa sa ato ang barangay nga nanaday nila ana is drug personality na di ay
But if maaksyonan siya dayon dako siya nga kaayong nga manifestation nga si barangay o si PNP Yung trabaho. naglihok gyud nga ma-maintain nila ang ilang drug clear or drug free Okay, status. so nindot sa nagayang. Nga, clearly, dili po mahimo nga drug free o sa kabarangay basta kay naay makita ni God din, no? Murag mauna yung isa sa mga kuwan. Yes, sir. So walay, sa number of people, apil na sa ihap, pangigana. Like for example, sa kabarangay, ano sa aman mahitabo nga usa ka barangay drug affected? Is there a portion of the population o sa kadaghanan? Classification, sir. Yes, ma'am. Sa ato ang bag-o nga didibirag nga gipagawas na bag-o nga classification. Okay. Before percentage siya sa population ang gibasihan, but Okay. for now sugdan nato sa drug free. Ang drug free barangay wala gyud ni sud ato nga bisag unsa, walay drug user, walay drug pusher or any illegal drug activity ato nga barangay mo Okay. na siyang gi-consider siya as drug free. For drug affected barangays natay gitawag og slightly affected. So sa slightly affected bisag nalay isa ka user nga ma-identify anang barangaya, considered na siya or classified na siya as slightly affected. If sa ato ang moderately affected pod kung naapoy ma-identify nga pusher ang isa ka barangay. So bisan og wala siya user pero naa siya bisag usa nga pusher. So ma-classify na siya as moderately affected. Sa ato ang seriously affected mo na kung natay drug dens, naa natay clandestine laboratory ana nga barangay. So katong mga high value targets na, so isa siya sa ato ang basihanan nga seriously affected si barangay. Okay. So kana medyo klaruhon ni nato mga gala mo na usa sa mga nakalisod, no? Okay. Dali ra kay sudlon ang imong drug affected barangay kay usa kay user na mahimo kang affected na bahala og slightly pero affected gyapon ka, so meaning sa imong classification murag naa jay hugaw sa imong record, no? Yes, Kay sir. di man na siya kuan. So mo na nga kinahanglan jud na actually ang tinabangay ani dili pud pang tinabangay lagi mo na nga ug dahil usa ka drug user sa imong barangay ina po buang di na mo takod labing taas na tinay mga usang buwan na makaagni ginaglain labi na gyud og kaning barkadista unya na may mga kana lagi mga lingaw-lingaw sa mga bata karon nga tungod kay dili gyud mututok ato mga ginikanan magsugod na nga sa duwag ml murag mga ginikanan nga di kasabot pasagdan na nila mga bata antud gawa sila kay bawong mga bata to na nitapon sa silingan kay hinay og signal ani inyong wifi diri sa balay. So tuan na dito sa kuan unya mo aksyon nagkapoy mo lagi na nga ay naay pamaagi nga di na sila kapuyon mo na nga telltale sign din na nga imong bata gani mo hawa na sa inyong balay labi na gyud og ining balik wala gahingaw-hingaw na kuan na tutukin nag maayo tungod kay dakong tsansa nga na short while mawa na nimo luoy in town, no? Niya ay may tag patay investment ani mga bataa nga ato ni gigastuhan og kuan nga matarong o niya ni kahuman kalitra day og ka tuis atong mga gira aning drugas, no? So wala so naanad tay count medyo taas pa gyud tag trabaho nun after all kining do na bay like segregation ani as to the district kung say district nga most affected at sa least affected. For now, sir, ang ato ang medyo gamay pa ang ato ang na-declare as drug cleared, ang ato ang second district. Ito lang yung ang ato ang action sa PDEA ron gibuhat gifokusan nato karon ang second district. So, hinoon sa kada distrito na atay mga Na-declared ba? yes sir, nanantay mga na-declare nga barangay. So, para ma-focus ang kada distrito natay focal BDCP officers aron mao sila mo tutok sa ato ang barangay drug clearing sa matang distrito. So karon naamantay 165 barangays nga applicant. Hinuon ato pang i-validate, scrutinize pa nato ang ilahang mga documents, ilahang folders nga gi-submit sa opisina, but hopefully declare as drug cleared good ang ato ang katong 165 barangays. Hopefully natay
deliberation sa ato ang drug cleared barangay sa karong buwan sa September. Hopefully na ay ma-schedule si our Regional Oversight Committee aron mapunan ang ato ang drug cleared barangay sa Bohol. Kining ilang appreciation na ng Regional Oversight Committee, is it kanang tabletop ra nga maana ra sa dokumento o maatugid sila sa usa ka lugar? Sa documents na lang, sir. Okay. After all, naam po yung mga local nga katanaw dito. Yes, sir. Sa matag probinsya naman tayo ko, sir. Provincial Barangay Declaring Officers na sila ang mo-validate sa mga documents. Okay. Sa usa ka barangay, necessary ba nga taga-diha yun ang barangay declaring officer? Dili mo po, sir. Dili sa... Sa PIDEA natay Provincial Barangay Declaring Officer. Then ang ato amang pong like sa DILG na sila yung mga focals nga gitabangan ni namo og scrutinize ang mga documents. Like sa DILG sila ang nakafocus sa mga resolutions, reactivations nga kinahanglan sa atong banda composition. Sila ang mo scrutinize kung sakto ba yun ang komposisyon. Kaya naman ko'y mahitabo nga namatay na dito ang kanang member sa committee. Kanya na gihapon. So, ang PNP nga advisor, tuwa na dahil diha, tuwa na dahil sa lain ng lugar. So, matag ahensya na sila focals nga mo focus sa ilahang mga, sa document ng barangay nga gi-submit. I-include nila sa ilahang DCP folders. Doon na ba tayong timetable like for example, after the end of kuwan pila ka barangay atong target on? Actually, sir, gitagaan mi ni region og almost 400 barangays to clear diri sa Bohol. But tungod sa amo jo ang kunon nga lisod gyud siya nga kanang naay, lisod gyud siya nga i-accomplish. But for now, doon na may 100 plus na na-clear. So, napasa katunga na lang buwan. Pero last July, di kami napaklear nga 97 barangay. So, then di hapon sa previous month. So, hopefully, mapunan-punan. Pero mag-agad po lagi sila, sir, sa schedule nga ihatag ni ROC for deliberation. Okay. So, kanang mayroon ka nga drug cleared, meaning adto na dito sila na maka-declare nga drug-free siya? Yes, sir. Si ROC lang ang maka-declare nga si barangay is drug clear. Okay. So meaning ang pinakadako nga hurdle na is kanang at least ma-clear ka, kaya ma-clear na ka na sa ROC o ilab ang drug-free, no? Pero natural o panalitan ang imong dokumento ga show nga na-clear ka pero muna inom tubig ra in taon, murag dakong chance nga di pa jud ka ma-clear na, no? Okay, yes, so klaro mo na to ni siya daan ba mga higala alas sa itong napaminaw karon. And after all, doon natin hitabo nga barangay na SK election. So sa karon na bagyo affected na to ani kanang mga batan-on ba ni SK ra ba ni, no? Kanang mga SK nga edad mas maayo jud tingali nga mangita mo SK nga leader nga magka-represent sa inyong mga edad o inyong mga yanuyo mga kabatanunan. Kaya dili mo makahatag ani o kag ginahuna sa SK kanang sige paligag basketball. Kaya ikaw magpaliga ato dito manghawat o manok silingan kaya aron ay makaon. I think you have to rethink kung na utro o kangayan ba ning ipadayon ng ngana nga klase sa leader nga wa magtan-aw ani because clearly bato juning pasagdan mabot ng panahon ng mga hurot niya itong mga kabatanunan o kaungo aning lugas ni kaungo lagi mo na itong ingon sa unahan pa nga basta makagamit ka na kung posibilidad nga naagi matangtang sa mga utok ba, posible na nga mo na makaingon nga kasagaran na yung mga nailhan akong kanang nigamit itong mga panahon sa ilang kabatanon. Isod kay pasamton, init ubo, nga dali ra jud ka sa mabikil ba. So mo na nga ang atong gusto nga mahitabo sa atong sunod nga katilingban. Ato na trabahoon dan karon kay moabot ng panahon nga na gali ang manguon na to dako posibilidad nga sayon na gyud ang magpatay ang mga tao. Di ba? So mo na itong panawagan after all mga higala kay botang nga sa kalisod ang programa sa last PPOC mga gani yang kun jud na bipa tas na kitang tanan kay bawat jud ta nga diha na panahon gani nga naog no dato namo po lagi kaning mga reklamador lagi taon po, no? Mga tayo mo dyan na ito, mapugngan, puganahan po sila mo reklamo lagi. Ang
nindot na unta to niya karon murag I don't know kung sa'yo nahitabo, but then there is Bohol, ma-confirm ba ginato asa dapit na nag-agi ng drug supply natin diri sa Bohol, no? Dili magud sa Bohol, sir. Island Tungkol sa province Caporos, magud ta. no? So daghan gyud nga pwedeng posibleng nga lusutan. So Mm. ang i-consider nato ang ato ang mail on parcels. Mm. So sa Diha uso na tayo na nadakpan kayo, na nga, no? sir. Okay. Sa kay uso na kayo. Daghan na Wata kayo ka siguro Lazada ka nang kasuri-suri nga Lazada ninyo na, napoy gipadanga. Ipang kuan ra ba, no? Wata ka siguro ana. Yeah. Mo na nga ana mo kadako na trabaho sa PDEA ron kay daghan na kay courier man. Di mo kay imagine kanang agianan lang namo nga maagian mo niya na ay delivery nga company mabuntag, no? Truck ko nang naa dito sa matabang ani mo pasimhot ug imo nang tagsa-tagsaon, no? Dito ka siguro takahibaw ana nga mga deals ana nga giagi ra po nila og Lazada. Labi na gyud ang panahon nga naanay mga code gipanghatag bitaw nga mo ni code sa atong kuan ha, atong transaction karon. Yes. O takahibaw unsa nang gisod ana unya kini as to kini culpability ani mga ngani nga mga kumpanya nga nagkuan kini mga forwarding companies o pananglitan na bantayan sila nga sa ilang possession nakapil sila ng negosyo nga imong ani nga kapadagan. Doon na ba tayo legal na action para ani? Ang kuha na to, sir, is kanilang yung ma-identify na to. For example, na ay ang person involved sa delivery. So, Okay. pero mo lagi sa ilahang kanang na ay sa atong mga pamaagi karon, mudawat si Courier. nga dili tinuod nga pangan. So kung nakasuway ta nga mudawat og parcel or package, ang seller nato wala naka-indicate, di ba? So manang isa siya siguro sa dapat nga tan-awon sa atong mga mupanday sa balaod nga mapun-an siguro ang classification or mga lawful acts nga naka-embody sa ato ang RA 165 kay sa kung basihan nato ang section 5 sa RA 165 ang mismo nga nagpadala o nidawat sa padala mora gyud ang ato ang ma-filean og case. Pero as to the company, wala gid sila liability, walay naka-specify adto nga na ay pwedeng i-file nato nga case against nila. So Which is sakto din ano kay which is ug imong bintahon lahi ni siya kaysa kanang trafficking in persons kay after all, sa trafficking in persons, perting kuha naman, perting huguta magid kayo ang balaod. Ani dinhi kaning magpadaan, maglisod kayo na ipatuman kay kanto trafficking kay bisag kung sa dakpon nga pwede jud ka dakpon nato ug ikaw bisan pag wakay kalibutan ug unsa nang imong gina, di ba? Kani ra lisod kayo so tingali angayan pa nato ang isgutan kaning kuan basin ra in one of our future kapihan sa PIA mangita taw mga magbabalaod nga maghimo bisan na lang for diri Bohol nga magamit na to kung silbing ordinansa kay wa mo pa na isulti dito sa national law so dili ta wala magpugong ang national law na to nga magbutang og ingon ana nga provision diri sa Bohol aron lamang pagsiguro nga kuan kay daghan man dili naman kay drugs ra after all kanang natay mga truck nga gikag Manila mata ka siguro kung sa na ilang karga and that is nag-uol na tatungod kay bawta nga dunay sakit sa baboy nga naa didto unya wata ka siguro o kanang gikarga nila nga karne diha gikan na sa affected areas no makasud na diri sa Bohol angin na jud ta ani ang ato lang is walay ordinansa bahin ana so naay kuan karon gipasa na to do na I don't know na aprubahan na ba to 5,000 ang sa courier no nga kuan basta mo pwede na ito, nganaon po, bahalag 5,000 na, basta kay, kung pananglitan, gamay ra po nga drugs din, ang naadiha o naamagaling. So, at least, naiparapatagam ba, no? Sige, after all, mao na tuyo, tumong na itong mga higala. Nato lang ani, naluoy ta na itong mga tinghigalan sa PDEA, kay bawta nga, mura na sila o nagigaway o baha. Maglisod na dyan ta kayo tungod sa kadaghan sa bulog, sa drugas nga naadiri. And if we'll look back, kaning 16 milyones worth of drugs nga na-confiscate na to in 200 days gikan sa Enero hangtod sa Agosto. Dili kay kana ra na
naay ang nadakpan kana ang 16 million worth kay bautang nga naay daghan pa nga nakalusot nga wa madakpi sa atong mga kapulisan o sa mga authorities nga niabot sa atong mga kabatanunan na sa kalsada. So mo ni mga higala, medyo kurot na sa mga 2 oras, no? Mga na sa final statements, basig na kay panawagan mo, John. Salamat, sir. Muhangyo lang ko sa tanan, sa atong, syempre sa mga tigduma sa ato ang barangay. Natuag yung isa gyud mo unang gitukod ding barangay drug clearing program kay kamo gyud ang nakitaan nga usa nga dako nga matabang sa ato ang programa batok sa illegal nga droga. Kay kamo mismo diha sa inyong barangay nakailam mo kung kinsa inyong mga silingan, kinsa ang mga tawo nga nagpuyo diha. So kung namoy mga namatikdan sa pirmi na mong gibalik-balik sa matag orientation, ayaw na ninyo pugong-pugungi, ayaw na ninyo tagu-tagui, i-share na, di kayo manabi mo sa silingan nga kanisiguan, ingan ang iyang activity. So kung dili inyuhan nang i-report sa ato ang mga authorities aron maaksyonan, mahimuan og validation kay kung tinuod ato na silang hatagan sa proper intervention kung unsa ang angay sa kung unsa ang angay buhaton ana kung pusher siya or kung user na ay proper intervention ang gobyerno nga giandam alang anang mga tawhana. So sa katupusan, Sir Ray, si Pidaya Bohol in behalf sa ato ang provincial officer nga si IA5 Ferdinand Quitanar, nagpasalamat mi og dako nga gitagaan pud mi og panahon nga mo apela ni atong programa sa kapihan sa PIA kay aron pud mapaabot sa ato ating paminaw nga natay barangay drug clearing program. Kung ato lang gyud nga aksyonan, posible gyud nga matabangan nato nga mapaundang ang problema nato sa illegal na droga. Kay sa giingon sa amo ang Director General, ang droga saan man nang galing sa barangay lalanding. So bisan pag-asa gikan ang drugs, kung naa si barangay, natay mga lumulupyo sa barangay nga mudawat o mugamit sa illegal na droga. Dili gyud maundang ang ato ang problema sa illegal na droga. So manginaot ko nga ang PDEA Bohol nga ato ani tabangan pagsulbad ang atong problema. So daghang salamat, sir. Mayang hapon. Mayang hapon, no? Kining mo ni mga higala, duha ka buok pamaagi na to ani, after all, doon mga tinugyanan nga, ilang trabaho yun, pagsiguro nga ang supply mawa, no? Unya, kita po nga naadire sa atong mga kabarangayan, pagsiguro nga mawa ang demand kayo, panalitan na apay magsigi dyan o kuan. Nadyo mo palito kasi, nadyo magbaligyaw kasi natural, di ba? So, pananglitan mo, anay mo palit og droga sa inyong barangay, natural mo, anay magbaligya, diha. Nya, maura na, one person at a time, atong paningkabutan ni, tungod kay bota nga, kung dili ni nato mapuggan karong panahon na, ang atong kaugmaon mo ay nakataya. So, with that mga higala, sagad sa Philippine Information Agency, ni LB Bungosyan, ni Jose Rinotista, ug ni Poy Poy Remoreras. Once again, kini si Ray Antonicio, mag-ingon kaninyo, daghang kay salamat sa inyong pagtubay sa atong programa ug maningkamot kitang tanang mga bulanon atong paningkamutan nga atong mga kabarangayan, atong kalimasan aning mga tawo nga dili nato kikinanglan unya atong siguroon nga ang kaugmaon sa atong mga kabataan na atong maambingan. Maayong hapon atong tanan.